Duga imong tapad, inaway tulganay. Be alert. Salamat sa Ginoo. Last Sunday sa bulan sa Agosto, ban sa grasya sa Ginoo napata. Pag manataw sa buntag, bagong adlaw, pagsalop, mga tulog ta, mga matay tang tanan, pagkabuntag, mga mata na punta, mga buhi na putang tanan. Di wa pa din ba na kamay bulong ana? Di ba, ini katulog na to, nangamatay ta? Salamat kay bisag, nagginhawag yapon ta. No? So, matag adlaw di ta malimot, every day is a privilege to be alive. Nga makapakpak pa ta, makasayaw pa ta, makakanta pa ta. So inaay mong tapat, tinudon yun din nato. Kay matod pa sa Biblia, ang mga patay, dili makadayig. Ug ang mga nasulubnganan, dili makadayig. So kinsa day makadayig? Ako, ikaw nga buhi. Oh. Ato nga tagag kusog nga palakpak ang Diyos na mundaga. Ato ibayaw atong kamot, ato ipataas atong kamot. This is for you, Lord. We just bless you, Lord. We just love you, Lord. And adore you, Lord. Thank you for loving us, saving us. Salamat kayo, Lord. Hallelujah. We give you praise. Panindog mo sa pulong sa Ginoo. Before ka malimot, postpone ang atong workforce recharge. Postpone, imbes tomorrow, postpone further notice. 1 Corinthians chapter 10, verse 1 to 13. Dili ko magkuha sa Good News Testament. Kalihog ko og may nindot na kaita karon kay usay gitakdalag Bible, nay Bible sa atong led. Pero dili ta kumpiyansa nga diri ta kabasa sa atong balay, nagyud tay time pagbasa sa pulong sa Ginoo. Amen. Okay. Good news. Verse 1, tanan basa. I want you to remember, my friends, what happened to our ancestors who followed Moses. They were all under the protection of the cloud and all passed safely through the Red Sea. In the cloud and in the sea, they were all baptized as followers of Moses. All ate the same spiritual bread and drank the same spiritual drink. They drank from the spiritual rock that went with them, and that rock was Christ himself. But even then, God was not pleased with most of them, and so their dead bodies were scattered over the desert. Now, all of this is an example for us, to warn us not to desire evil things as they did, nor to worship idols as some of them did. As the scripture says, the people sat down to a feast which turned into an orgy of drinking and sex. We must not be guilty of sexual immorality, as some of them were, and in one day, 23,000 of them fell dead. We must not put the Lord to the test, as some of them did, and they were killed by snakes. Verse 10, we must not complain as some of them did, and they were destroyed by the angel of death. All these things happened to them as examples for others, and they were written down as a warning for us, for we live at a time when the end is about to come. Thank you, God. Thank you for your word, Lord. Salamat sa imong pagdala namo. Salamat sa imong mga ehemplo and warning sa imong pulong. Tungod kay church is different from the world. Ang mga naluwas lahi na sa kaniadto nga kinabuhi. And Lord, purify your church in this end time. Salamat Ginoo, di lang kahapit mo balik kundi ang katapusan sa kalibutan mo abot na. So Lord, ang among kinabuhi, mahimong kinabuhi nga makapahimuot nimo. Ang imong pulong magapamuhat sa mata ko sa karon samtang magbaday naming espiritu pagpasabot namo sa imong pulong. Amo nang gitugyan among kasing-kasing diya kanimo sa ngalan ni Jesus ang tanan mingog. Amen. Ingkod mo mga igsoon. Hallelujah.
salamat nga ni apa ka. Doon na ba kay gipaabot sa imong pagpabilin? Kung wala bitaw tayo hope sa atong kinabuhi diha sa pulong sa Ginoo, murag walay lami ang pagpuyo sa kalibutan. Kung wala tayo hope sa ato ang pagkaluwas, wala tay katarungan nganong ni apata. But salamat nga doon na tayo paglaom sa atong padayon diha sa Ginoo. Our hope is God is coming very soon. O gani nga kalibutan, dagingon ang Biblia, will come to an end. Now, sa atong gibasa, no, kung atong pamalangunan, this is my devotional karong simanaha. Idala ko sa Ginoo ani nga verse 1 to 13. Kaya nakita na ko nga, importante kaayo ni, alang ka na to nga katawhan sa Dios sa bagong tugon. Nagisgot ni sa katawhan sa Dios sa Old Testament, ang mga Hudiyo, iyang katawhan, and sa karon katawhan sa Dios nga niya. Mangutana siguro ta, kinsang katawhan sa Dios sa daang tugon? Ang katawhan sa Dios sa daang tugon usa ka nasod yang gipili. And that nation is the nation of Israel. Hantod karon, dili gyud sa Ginoo ikalimod ang iyang promise sa Israel. Bisan pa kung saon kay stubborn ang Israel, ang Dios sa gihapon nahigugma sa Israel. Mao ra gihapon ang pinili niyang physical nga katawhan. Pero ang pangandoy sa Dios, ang mga Hudiyo nga nagpuyo sa Israel, makaila kang Ginoong Hesus nga Ginoo ug manluluwas. Kaya di man sila mo ila kang Messiah sa Ginoong Hesus. Ang ilahang gibasihan is only the Old Testament. But karon sa atong panahon sa bag-ong tugon, ang Dios do na po'y mga katawhan. Yes, sa daang tugon do na'y pinili ang Dios nga katawhan. And sa bagong tugon, do na po'y pinili ang Dios nga katawhan. So, kinsa man ang pinili nga katawhan sa Dios sa bagong tugon? Kinsa man ni sila? Naabak ha diri galingkod baka ha? Matinud-anon baka nga nagpadayon sa Ginoo? Kinsa day ni? No, basin ikaw ni adiri first time ning nakasulod, gusto na kong ipahibalo nimo nga ang Dios do na siya ay katawhan nga iyang pinili. Doon na siya gipabilin diri sa kalibutan nga mga katawhan niya, to kay doon na pa siya katuyuan nga nung gipili sila. Sila mauni ang midawat og mituo kang Ginoong Hesus nga Ginoo ug manluluwas. Ang katawhan sa Dios mauni ang mga babayi ug lalaki nga nakadungog mahitungod sa gibuhat ni Hesus uli dito sa cross ilang mga sala. Ug mituo sa gibuhat ni Hesus ug midawat ni Hesus nga Ginoo ug manluluwas. Og sa dihang nahitabo ni ang Espiritu sa Dios may puyo sa iyahang kinabuhi og nahimo siyang anak sa Dios. Sa ato pa, sa daang tugon dunay pinili ang Dios, sa bagong tugon dunay pinili ang Dios. Ang pinili sa Dios musinggit daw og amen. Salamat kay miangkon ka nga pinili ka sa Dios. Now, ang sugilanon nga ingko Lord, 1 Corinthians raman ni sulat ni Paul. But si Paul naghatag kanato og pultahan nga makabalik ta sa Old Testament. So nahisgutan ni Paul diri ang katawan sa Dios sa daang tugon diha pagyud magsugod sa book of Exodus. Kung nagbasa ka sa Old Testament, unsay primerong book sa Old Testament? Genesis. Sunod sa Genesis, Exodus. Sunod sa Exodus, Leviticus. So kinahanglan mo basa ta ana tungod kay unsay gibuhat sa Dios sa una sa katawhan niya. Siguro mayong kog dili mo labaw ta karon. But mo experience ta sa gibuhat sa Dios sa Old Testament nga katawhan. I-experience mo nato karon. Ug unsay mga palpak pud nila. Unsay mga dili maayo gipangbuhat nila sa katawhan sa Dios sa Old Testament. Murag usab-usama po gibuhat sa katawan sa Dios sa bagong tugon. So dalon ta sa Ginoo sa journey sa katawan sa Dios sa daang tugon para makita nato God is a God of the yesterday, today, and forever. Amen? God doesn't change. Ang Dios di gyud mausab. Ang Dios mao kagahapon karon og sa walay katapusan. Siya ang Dios sa Old Testament, sa New Testament ug sa No Testament. No, He is the beginning and He is no end. He is the end. Wala po'y ending, wala po'y beginning ang atong Diyos. So, He never changed. He deals with people according to His word. Iyang gidumala ang iyang katawan,
Ang tanang katawan mo sing ito gamen. Gidumala niya ang iyang katawan, pinagi siyang pulong. Dili amang ang Diyos. Ang Diyos musulti. Gusto niya ipaibalo iyang una-una, iyang pagbati, iyang plano, iyang katuyuan, iyang heart. Gusto niyang ipaibalo na to. Ang mahitabo lang ni through His Word. So sa diyang gipili niya ang mga Hudiyo, iyang gidwala sila pinagisayang pulong. Kanato karon katawan sa Dios sa bagong tugon, kita pod gidumala sa iyang pulong. So ingon ani ang iyang pagdeal sa iyang katawan. Atong may balan sa book of sa New Testament is just an ordinary book. Old Testament is not a story lang. Mingkag ang sugilano nila, but makita ano to, nga ang sugilano nila, sugilano na to. Ang sugilanon sa katawan sa Dios kaniadto, sugilanon usab na to. So di na to isiparar ang nahitabo sa una o karon. Okay. And mga heroes of faith kaniadto, no? I-consider nato kanung nahitabo nga sa Old Testament dunay mga bayani sa pagtuo because nakita sa Dios ang ilang kinabuhi nga nagkinabuhi sila sa ilang pag-ila sa Dios. Di lang kanang pag-ila kung kinsa ang Dios, kundi nagtamod sila sa gisulti sa Dios. Manang gitawag sila man of faith. They are living with a close, dunay suod nga relasyon kauban sa Dios. Balikon nako, ang atong Dios is a faithful God. He is a caring God, a loving God. Amen. Unsay ang gibuhat sa katawan sa Dios sa una? Chosen people ang mga Hudiyo. Iya pong gihimo sa ato karon. So tanawon ni nato tungod kay duna ni kalimbigitan sa kinabuhi sa una ug kanato. Now makiskot ta sa pangitabo sa katawan sa Dios diha sa ang mga gitawag og Hudiyo. Hudiyo lang akong ingalan ha. Okay. Unsa nahitabo nila? Alang sa wala nagbasa sa Bible ug nakabasa din nakalimot, then bumabasa pa. At least namoy nahibalan. So sa Exodus, kita nato nga ang katawhan sa Dios nakapuyo, no, nakapuyo sa usa ka lugar nga dili ilaha. Estranghero sila sa Egypt. Dito sila midaghan. Mindaghan sila. Unya na ang hari sa Ehipto na intimidate siya, murag nahadlok siya nga ang katawan sa Dios, ang mga Hudiyo midaghan sa ilang lugar. No, imagine na ka, ang taga-Pilipinas ning abot sa Saudi ug ning okupar sa Saudi. No, ang mga kanang Kristohanong tanan dito na namuyo sa Saudi. Imagine na, unsay pagbati sa hari. So ang gibot sa hari, iyang gitagaan og tas buluhaton ang katawan sa Dios kanang bitong dili sila kabiya sa ilahang kuan, giulipo niya sa hari sa Ehipto ang katawan sa Dios. Samtang dito sila nagpuyo, dito sila nidagkan, dito sila nanganak, nangapo. Giulipon sila. Tanang trabaho nga lisod sa Egypt, ipatrabaho sa mga Hudiyo. Nahimo silang slave dito sa Egypt. Imagine na katawan sa Diyos, doon ay Diyos nga buhi ilang gialagad. Naa sila dito, naulipon sila for 70 years. 70 years. Ilang trabaho, hard work, hard labor, maghimog karsada, mahimog dagkong building. So makita na ito nga, nag-asinso pa kayo ang Egypt because of the Israelites, ang mga Hudiyo. Hangtod mga igsoon ang mga Hudiyo nga nagpuyo dito. Because nahimo silang ulipon, wala na sila panahon sa ilang pamilya, ilang pagkaon, rasyon, ang ilahang paghago, walay sweldo, bunalan pa sila kung dili sila makatrabahog tarong. Nagkuan sila, nangayo sila help sa Ginoo. Nagtuaw sila. Gusto silang kagawasan. Gusto silang makagawas sa Egypt. They were crying. Alam nilang pangayo, makagawas na midiri. Grabe na kayong nahitabo. And God is a merciful God. Amen? Ang atong Diyos makadungog. No, sa ilang yango-ngo, kanus pa sila makagawas. And God raised up a deliverer. Iyang gi-raise up si Moses. Dito na tao sa Egypt, pero wala siya moangkon nga taga-Egypt siya. Kay
ang iyang bulok, ang iyang pagkatao is Hudiyo siya. Katawhan siya sa Dios. Sumiikyat siya ug sa bubo nga istorya, siya ang gigamit sa Dios aron moadto siya sa hari ug moingon sa hari sa Ehipto, "Uy hari, pagawasa ang katawhan sa Dios." Wala man mutuo ang hari. Ang hari wala jud mutuo. So dili pwede, di na ko ipagawas. Ngano man, mga tapulan ni mga Hudiyo. Aron dan sila di na mo trabaho. Kaya ingon man si Moses, pagkawasa for 3 days aron magsimba sa Diyos. Dili pwede. Nganong nahitabo po to? Nga ang miharden ang kasing-kasing sa hari. Mato pa sa Biblia. Para mapakita sa Diyos. Sa mga tao sa palibot. Nga ang Diyos sa mga Hudiyo. Gamhanan nga Diyos. Nganong yung gipaharden? Doon na pa'y 10 plague. Miabot pa ang pulo kasilot sa Ehipto. Dunay mga baki, dunay mga lamok, ang dagat na himong dugo. Gipakita sa Dios nga kung nagpagais ang pero nga ipagawas ang katawhan niya, dunay silot, dunay nag-abot nga dili maayo. Pero gipaharden paghapon sa Dios para makita sa ubang lugar nga ang Dios sa mga Hudiyo, gamhanan nga Dios kay nindapig siya sa katawhan niya sulod sa Egypt. And mubong nga istorya, nakagawas ang mga Hudiyo. Because of Moses, ang gihimong leader nila, nga makagawas sila from Egypt. Now, mga igsoon, ing naimong tapad, praise God, kay naminaw pa ka. Okay. Paggawas nila, makita nato, unsa ang gibuhat sa Diyos nila. Wala siya pasagdi, paggawas nila, ang promise sa Ginoo, paggawason ta mo sa Egypt, and I will bring you to a land full of milk and honey. Dalon ta mo sa usa ka lugar, nga puno sa dugos og oil, milk and honey. Gatas ng dugos. Nga gitawag og Kanaan. Pero abinin mo igsoon, katong lugar nga gipromise Ginoo, ihay ko nila. Maglakad, alay lakad sila padulong sa promised land. So imagine na, kinsa ilang leader? Kinsa ilang leader? Si Moses. Dayon, si Moses ay pastor with 1 million Hudiyo. Klase-klase ang naa sa ilang kinabuhi. Imagine na ka, sa sulod sa Egypt, puno silang kalagot, puno silang kasakit, puno silang panimalos. Dagkang ang isyo sa ilang kinabuhi. Nga naman, ang kapaitan sa pagka-slave, dili makaya nilang una-unaon. So dagkang kay silang karga, paggawas nila. And the only leader nga nagdala nila is Moses. But imagine na nimo, God was with them. Ang Diyos kauban nila, paggawas nila sa Egypt. Then, tanaw na to sa Biblia. Nagingon ang Biblia, nagingon sa primero na itong gibasa, sa, I want you to remember, my friends. I want you to remember, my friends. Gusto sa Ginoo nga katawhan sa Dios karon, makabalik ta og lantaw unsa gibuhat sa Dios kaniadto sa katawhan niya nga gipagawas niya from Egypt. Ang Egypt nagsimbolo ni sa sala ug sa silot sa sala. Ang Egypt nagsimbolo sa pagkaulipon sa tao. Sa to pa sa Egypt na ulipon ang katawhan sa Dios. So paggawas nila, nagingon ang Biblia, mauni ang gibuhat sa Dios nila with Moses. Number 1, our ancestors were under the clouds. So 1 million nag-hike. Asa to padulong? Asa to padulong? Promised land. Asoy promised land? Kanaan. Usa ka lugar nga ko kawalo asa dapit. Basta mag-hike sila, ang magiyan nila si Moses. But God was with them. Ingon ang Biblia, ang Diyos nag-uban nila, pinaagi sa panganod sa adlaw ug sa gabi pillars of fire. Listen, tanaw muna din ako. Tanaw Megson, imagine ka, silang tanan nakakita sa visible presence of God. Nganuman, mag-hike sila, magsugod sila, hike siguro alas 7. Human sila pamaw, mag-hike na sila. Iniglakaw nila, ang cloud magkuyog nila. Sa to pa, dili sila mainitan, dili sila maulanan. Hello!
nag-imagine ko, Lord, ako ka itong panahon na, unsa kay akong imagine sa imo, ha? Imagine ka, ang cloud na to, ang panganod na to, karong gakuyog ba na to? Nagkuyog ang panganod? Wala. Wala. Stay put ang panganod. Usay mo tag nakuban ang panganod, kiniglakan mo to, ang panganod, murpog nilakaw. Pero sa ilang panahon, yun ang Biblia, our ancestors were all, ang tanaming og all, walay usa, nga wala ma-under sa cloud, para ang matag usa, maprotektahan sa ilang paglakaw, sa init o sa ulan, o pagkagabi, ang Diyos, pinaagi siyang presence, nagpabarog og pillars of fire, doon ay kalayo sa kilid-kilid, aron di sila makaon sa mga mananap, aron walay disgrasya may tabula, huwag doon na pag sila'y kahayag. What an amazing God. Unsa ang Diyos nagpakita sa iyang power. Walang makakita sa mga, walang kakita ang mga, walang sila, kanang nakakita sila tanan sa, nang hitabo sa Egypt. Tungod kay, sa dirang dunay, langaw ipaabot ang Diyos sa Egypt. Walay langaw sa mga katawan sa Diyos. Sa diyang magpadalag lamok, ang mga puloy-anan sa katawan sa Diyos, walay lamok. Sa diyang nagpadala siya kanang dugo sa mga tubig, sa lugar sa mga katawan sa Diyos, walay dugo. Ingon ana, ang pabor sa Diyos, sa katawan sa Diyos. Nag-imagine ko ano yung ba? What a blessed kayo sila. Pagawas nila sa Egypt, wala sila biyahe sa Diyos. Doon na sila physical nga pastor, but God was with them. Imagine na ka, na ay cloud na uban-uban nila, doon ay kalayo. And number 2, they all passed through the sea. Silang tanan, sa dihang nakaamgo ang hari. Uy, wala naman ko sulugoon. Uy, wala na hugas sa kasilas. Uy, wala na himo sa nang nakaamgo ang pero, nga wala na ang mga Hudiyo, wala, dili niya madawat. Isa dili, gukdo na to. Pabaliko na to sila. Wala na tayo masugo. Unsa din ni sila? Nahimo ni silang mga sitting pretty because of the Jew. Ilang gukod nila. Pag-abot mga ison, na-trap. Nakabalo mo sa istorya? Pasagdi lang kong istorya. Na-trap sila between the Dead Sea. Sa to pa, kani, gagukod sa to pa. Kung di sila katabo, kung siya may tabo nila, patay siyang tanan. Nga naman, mga sundalo ang nagakod nila, karwahi, kabayo, mga musapay, mga dala nga mga para pangpatay sa mga Hudiyo o gusto nilang pabalikon ang mga Hudiyo nga to sa Egypt. Unsay gibuhat sa Dios igsoon, ni tiyabaw si Moses. Lord, ingon na, kita tanaw Moses unsa na si mong kamot, ay pagsigig. Gamitan ng imong power. Unsay gibuhat sa Dios? Iyanggi gamit ang sungkod ni Moses, gitumong sa Red Sea. The Red Sea was siak. Ang dagat nga pula, the Red Sea na siak. Ang mga tao na butangag karsadang simento para makatabok gikan dito sa pikas aron ma-safety dire sa pikas. Oh no. Kung ikaw tong ning tabok, di makamoingon nga pagkakamanan sa akong Diyos. Nag-ingon ang Biblia, sa iladi ay pass through the sea. Nagulagway na ito siya. Bagong pagkinabuhi nila. Nibiya sila sa Egypt. Nagtabok sila sa Red Sea. Paingon sa promised land. So sa kakinabuhi nga gi-promise sa Ginoo nila. Tanaw lang nato sa gibat ikaduha ikatulo. They were baptized into Moses in the cloud and in the sea. Nahimo silang nakita nila ang trabaho sa Diyos ilang kinabuhi. Number 48, all silang tanan nangaon sa espirituhal nga pagkaon ug nag-inom sa samang espirituhal nga ilimnon. Samtang nag-hike sila, God is sufficient nag-supply sa ilang pagkinahanglan. Sa dang migawa sila sa Egypt, walay tubig silang dala. Ang ilang dala puros mga jewelry. Ingon si Moses, panguhaa ang mga kabtangan sa Egypt, bring them with you. So puros to dala nila sing-sing, kulitas, mga bahandi sa Egypt ilang gibit-bit. Wa sila bit-bit na luto, tubig, nagsudan. So paggawas nila, siyempre nag-hike sila, bisag dunay cloud, wow, nakaayo. Wow! Unsay pimirong reklamo nila?
At sa Moses, unsa man ni pagawas mo wa may tubig. Imagine ka? Imagine ka? Giubanan sa cloud, tubig pa'y dili madawa, mahatag. Nagpangulpol. Pagka mag-inom og tubig, tagaan sila katabay nga, dusi ka atabay lang, inom og taman niya. Wag naman po'y luto. Nangayon na po sila luto. Asam ka, Moses. Labon dito sa Egypt. Dakang kay mig pagkaon dito. Bisag ulipon mi. Pero kumplito mig pamaw paniudto panyapon. Aha namang luto karon. Paulanan pabitaw sa ilag mana. Matod pa nila, what is this? Kay mura siya kanang basta lami. Lami daw kay wa mo ko katilaw. Katilaw mo? Mga mana from heaven. Gibubo sa Diyos. Gitagaan din, gitestingan sa Diyos. Kamu ha? Sige, tagaan ta mo gluto. Pero kada adlaw ra ninyo, manguha mo. Kabuntag manguha mo. Good for one day. Ang mga tao, mga sigurista. Hindi mong tapad, ikaw ba na? Dili di ay. Unsa ilang gibuhat? Uy, good for 3 days man. Imbis one day rin nang Ginoo. Kada adlaw kuha mo, good for your whole day. Nanguhag tulog ka adlaw. Kay tinapulan siguro. Tutuloon na lang na po ni kadlaw. Pero na po kung balik pagkaugma. Tulog ka adlaw. Unsay ni tabo? Nangapanos ang duha og tulog ka adlaw. Good for one day. Ingon ana, ang response bitaw nila, ang pag-ila nila sa Diyos, ang pagtawad nila sa Diyos, wala bitaw makita sa Diyos nila. Kuha ninyo magsoon. Kay usahay po. Pakapin, katawan sa Ginoo. Hello, katawan sa Ginoo. Napagani sa duyan, giandaman na nato para eskwela. Maghago jud ko karon kay eskwela na ba niya, napas duyan ha, duyan pa. Manang usahay, magamay ang sa Ginoo, kay tuwatan ang sa giandam. Pero nasayang lang. No? Ang Diyos di ay, doon na di siya ipamaagi. So imagine ka, nanay pagkaon, pagkadugayan, unsa man ni tubig ra, sudan, aluto ra. Day sudanan eh. May sudan mo, sis! Dito sa Egypt, nagkang kay miglamas. Nailato, naikuan. Pwede ng kwenta. Maulanan, dito sa Ginoo buntog. Mga langgam. Ingon nga, Ginoo. Sige, pangaon mo hantod yung tinai, manggawas. Kung makita nimo sila, unsa imuhang lantaw nila. Ingon ang Bible, though God cared for them, God delivered them. Silang tanan, walay patas, walay pili. Tanan naka-enjoy. Ingon ang Biblia. But some of them did not please God. Ang uban kanila, wala makapahimukot sa Diyos. Ang uban nila, dunay mga batasan nga wala malipay ang Diyos. So, ngano man yung gisulat man ni sa Korinto? Ngano man yung gihaong man ni Apostol Paul sa Korinto? Tungod kay wala kanang dunay connection ang Old Testament katawan sa Diyos og karon. Walay kalahian. Inay mo tapad, walay kalahian. Duna di ay siya experience. Dunay experience. Dunay gibuhat ang Dios sa Old Testament nga gibuhat usab niya karon. Amen. Ug dunay kasinatian sa katawan sa Dios kaniadto nga karon experience sa katawan sa Dios karon. Okay. Balikon nako sa dang gidawat nimo si Jesus nga Ginoo manuluwas, you are part of the family of God. Parti na ka sa pamilya sa Diyos o parti na ka sa katawhan sa Diyos. O ang Diyos, kinahanglan makasabot ka nga sa dihang gigawas ka gikan sa kalibutan, gikan sa sala o sa silot sa sala. Ang Diyos wala mubiya kanimo. Ang Diyos nag-uban kanimo. Amen? Giun sa pag-uban sa Diyos na to, God nag-uban na to 24/7. Ang Diyos wala mabiya na to. Nagpuyo siya sa atong kinasuluran. Now, sa dihang naluwas ta, ang purpose sa Diyos na to,
dili na maatuta sa yuta sa saad sa Kanaan, kung dili doon na siya katuyuan nganong naluwas ta. Dalon ta niya pa-experiensahon ta niya sa kinabuhi o kinabuhing madagayaon gayon. Nagingon ang Biblia, John chapter 10 verse 10, for the thief comes only to steal, to kill, and destroy. I have come that they may have life and have it to the full. Minaw magsaon, sa wala pa ta sa Ginoo, kung wala pa si Kristo nimo madawat nga Ginoong manuluwas, ang trabaho sa yawa ebidensya kaayo sa kinabuhi sa tao nga wala pa'y Ginoo sa iyang kinabuhi. Kay ang yawa mo abot ay sa kinabuhi sa tao, mukawat sa kalinaw, mukawat sa kalipay, mukawat sa kwarta, sa mga bisyo, mukawat, mupatay, mukawat, og mo kill, to steal, and to destroy. Muna'y trabaho sa yawa sa tao nga wala pa maluwas. Pero ikaw nga naluwas, nagingon ang Biblia, miabot si Jesus imong kinabuhi to give you life. Doon na pag-ian. Sa ito pa kung an, connection na. And life abundantly. Listen, kanang imong giginhawa nga kinabuhi, kanang imong, dili na maong kinabuhi nga gingon ni Kristo. Kanang ginhawa nato sa atong lungs, tama na na diri. But ang promise sa Diyos nato, sa diyang gidawat nato siya, sa diyang bidawat na sa kaluwasan, ang iyang life, eternal life, mao'y nagpuyo sa ato. Si Kristo nga nagpuyo nato is the eternal life. Sa diyang midawat ka, igsuon nakabaton kag eternal life. Sa ato pa, imong kinabuhi, matapos imong ginhawa diri, pero inigbiya nimo sa lawas, mupuyo ka sa langit, kauban sa Diyos sa walay katapusan. That's eternal life. Oh, listen. And abundant life. I will give you life and life abundantly. Unsa man ang abundant, unsa na mga dagay nga kinabuhi, kanusa man nato na mapuy-an karon. Karon. Ang mga katawan sa Diyos sa daang tugon, ang promise sa Ginoo, milk and honey, makakaon mo sa mga labi sa yuta, tanan nindot kayong prutas inyo, tanom inyo. Tama na sa tiyan, ba't kita? Ang gipromise sa Diyos nato, abundant life. Kaning kalibutan na, daghang pagsulay, tribulation, kalisod, grabe, ang buhat sa kaaway. Pero ingon ng Ginoo, you will experience my peace. You will experience ako imong pag-uswag. Ma-experience nimo kaning kalinaw, nga di masabdan sa uban. Ma-experience nimo ning kalipay, nga dili madawa. Dili, wala makabalo ang uban. Abundant life is life from heaven. Kanang kinabuhi sa langit, kusas Ginoo ma-impart sa tuwa, makinabuhi na to diri. Kinsa man sa una nga wala pa si Jesus imong ginabuhi, puno lang kas kabalaka, puno sa kahadlok, puno sa problema. Wala pa gani moabot ang Judith, naguna-una na ka. Si Judith moabot na, wa pa gani. Nakatapusan pa, first week wa na. Una-una na ka, puno na kas kabalaka. Kinsa ka? Ako ni. Ako pod. Pero karon abundant talaga. Pagabot sa katapusan, yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Makabayad ko, Lord. Pag binuutan lang kang, Lord, suplayan ka sa tanan imong paghinahanglan. Ingon ang Biblia, dili ka makulangan, dili ka mahutdan. Nganuman ang imong gialagad, Diyos nga tinubdan sa tanan. Kanang peace beyond understanding, kanang joy nga di nimo mabayiran, kanang mga butang nga langit nun, kaalam sa Dios nga gibutang niya, unsaon nimo pag-atubang sa problema, o ka-wisdom unsaon nimo pagsulbad sa problema. This is an abundant life. Ako nakadistinguish ko sa kinabuhi nga dili abundansya. Nga daghang kay kag kwarta pero daghang kay kagibayiran. Daghang kay kag kwarta pero at the end of the year, at the end of the month wala na piso na bilin. Naka-experience ko anak sa una. Grabing kawat, grabing hospital, tambal, bisag asa lang paingon ang kwarta, mangitag paagi asa siya magasto. But karon, praise God, hallelujah. Bisag naa kay 5,000 sa usa ka bulan, makasya tanan, kuan pag-tithes, kuan pag-offering, naapay mabilin because of the abundant life nga ipa-experience sa Dios nimo. Oh God, hallelujah. Nagingon ang Biblia, makakaon lang kag makainom karong adlaw. Be contented. You are godly and you are contented sa imong naimutangan. Munang gitudluan ta sa Ginoo ba nga? Ang katawan sa una, grabe. Di sa karon usahay pod. Naapag yun nabilin.
nga kinaiya. Unang ingon ng Biblia, gisulat ni para mahimo natong warning. Mahimo nato silang ihemplo. Mga igsuon ko diya sa Ginoo. Sila sa ilang panahon, bisag grabe ang gibuhat sa Ginoo sa ilaha, daghang gyapon sila mga di maayo gibuhat atubangan sa Dios. Munang ingon ang Biblia, God was not pleased with some of them. The question is God pleased with you? Nalipay ba ka ang Diyos sa imo, ha? Nalipay ba ka ang Diyos sa imong pagkinabuhi? Inigawas mo ning building, ha? Human ka nakadawat sa pulong sa Ginoo. Human ka nag-worship sa Diyos. Natuloy imong luha. Na-intune ka sa Ginoo. Kumusta ka pa uli? Yun sa nimo pag-deal imong pamilya. Yun sa nimo pag-pan sa eskwelahan. Yun sa nimo pag-atubang ang mga tao sa trabaho. Unsa nimo pag kinabuhi ang kinabuhi sa Dios. Kaya ang katawan sa Dios kaniadto, silang tanan gipaboran. Batang uban nila wala malipay ang Dios. So nangutan ako sa kong kagalingon. Samtang naghimo ka ni nga lesson ko, Lord. Nalipay ba ka nako? Sa una, Lord, buluyak kon kay ko. Sa una, grabe, sus, pagtanaw ni mo na ako, Lord, dili ko ang ngayon. Karon nga naluwas ko, Lord. Nalipay ba ka sa akong kinabuhi? Nalipay ba ka sa akong pagdumala sa akong pamilya? Nalipay ba ka, Lord? Akong pangutanan, nalipay ba ang Diyos na nagluwas na to? Or parihal ba ta sa Old Testament? Naingon ang Diyos, I was not pleased. Wa ko malipay sa uban nila. Mangutana siguro, unsa di gibuhat nila, pastor? Nga nabuhat siguro nato karon. Aron makaingon ta, wala ay malipay ang Diyos nako. Tanaw na to may iso number 1. Kung sila under sila sa cloud, listen, sa ilahang hike, paingon sa kanaan, kita, nag-uban ang presensya sa Diyos na to. Remember this, kung ang katawon sa Diyos sa Old Testament, giubanan sila sa panganod, adlaw, gabi, na ay pillar of fire, wa sila'y match na to. Nga naman, ang presence ni Lord nagbuyo sa ato ang sulod. Why match sila, no? Hello! Ingon ang Biblia, wa ba mo masayod ng inyong lawas akong templo? Wa mo kabalo. Kay kung kabalo ka, na-reveal na nimo, aware ka, kabalo ka everyday, ang Diyos dili buta o dili bungol. Nga di makadungog sa imong istorya, di makakita sa imong gibuhat, because God is with you. Kana nga kamatuuran mo, tinglong na sa atong spirito. Sila, cloud ra ilaha o pillars. Ikaw, the Spirit of God is in you. Kabalo ba ka nga mas powerful pa ka ni Duterte? Mas powerful pa ka sa presidente sa Russia? Mas powerful pa ka sa gi-invent na hydrogen unsa na nga bam? Mas powerful ta because ang Espiritu sa Dios nga nagpuyo sa sulod nato is the power and wisdom of God nato. Atong hatagag kusog nga palakpak ang Dios sana. Kinsay nakabaton sa Espiritu sa Dios? Kinsay kabaton ni Kristo? Open our eyes. Naana to ang authority. Naana to ang power sa Diyos pinagi sa Holy Spirit. Naana to ang wisdom, kaalam sa pagbuhat sa insakto o sa pagdili sa dili insakto because ang Espiritu sa Diyos nagpuyok the presence of God. Kauban na to. And kitang tanan dire, walay usa dire nga wa makadawat. Amen ba? Pangutan na imo tapad, nakadawat ka sa Holy Spirit? Nakadawat. Karon ka ng mga VIP na to, makadawat na sila. No? Tanan nga midawat ni Kristo nakabaton sa Holy Spirit. Okay, listen. Sa diyang naluwas ta, nabato na to ang Holy Spirit. O nabautismuhan ta sa tubig. Kisay nabautismuhan sa tubig, musingit o amen. Okay, unsa man ang simbolo ang bautismo sa tubig. Sama sa Old Testament. Sila sa Old Testament, mitabok sila sa Red Sea, gikan sa Old Life, na bago ilang kinabuhi, mitabok sila sa dagat nga pula. Ang ilang sunod na kinabuhi, bag-o na, paingon sa yuta sa Kanaan. Kita, sa diyang nabaptize ta sa tubig, nagsimbolo to, namatay sa atong karaan, ug nagsugod atong bag-o.
Sa to pa, ang bautismo sa tubig, physical nga pagpakita sa creation, sa mga nitambong sa baptism sa water, nga pastoralita is dead. Sa dihang itusob ang ay mong lawas sa tubig, gipronounce na ko, dead to old life. Dead, patay na ka. Sa imong pagkasiloso sa una, patay na ka sa imong pagkapagulbulan, sa imong pagtanang mga butang nga dautan, patay na ka. Kung pagbangon nimo sa tubig, it's a new life, new journey to a life of abundance. Kinabuhi sa Diyos, kinabuhion sa bagong kinabuhi nga imuhang gi-represent sa baptism sa water. So ang bautismo sa tubig, sama sa uban, di ko pang bautismo kay di ko magpasakop sa Happy Church. Dili na siya relihiyon ang bautismo. Nagsimbolo na sa imuhang kamatayon sa sala ug sa bagong kinabuhi. Amen? So ang tanang na baptize, praise God. Mauna ang atong nasaluan. And we share the same food. The Word of God atong giambitan. Ang Holy Spirit na iusa ta. Wala ang tanan patas at tubangan sa Ginoo. Amen? Wala yung sa diri nga Holy Spirit, mas dako kaysa iya. Wala yung sa diri nga sadang magwali, mas dagan yang nadawat kaysa imo. Patas na. So tanaw na to. Basin sa atong pagkauban, basin na uban, wala mahimuot ang Diyos na to. Nevertheless, God was not pleased with most of them. Nga naman, nga wala man malipay ang Diyos. Mitubak ang bersikulo diri. Nga nung wala malipay ang Diyos, tungod kay sa ilang experience, kauban sa Ginoo, different ilang response sa Diyos. No, sa ato pa, dunay particular giunsa nila pag kinabuhi, ang kinabuhi nila sa una, bisan pa kanato karon nga katawhan sa Diyos. Posible ba pud kaha nga mahitabo nato ang nahitabo nila sa una? These things happened to them as example and were written as warning. Inay mong tapad, warning. Nga di nato mabuhat ilang gibuhat sa una. Amen. Di na nato buhaton ang gibuhat nila. Batok sa Diyos ug sa ilang leader nga si Moses. Laliman ka ilang pastor, sige bagulbulan. Asa namang tubig, Moses? Asa naman ang sudan, Moses? Ingon si Moses, sama ni Lord. Sama ni Lord. Anong ako man? Ingnan sa Diyos si Moses, Moses, wa sila magbagulbol nimo, nagbagulbol sila nako. Higamit ramang ka nako. Ang ilang gibagulbol nimo, gibagulbol nila nako. Tanaw na to, unsay mga sipyat nila. Number 1, para sa ato karon. Gusto ba kang ma-please ang Lord nimo? Gusto ba kang adita mo parehas nila sa una nga? Ang Diyos, ang kasing-kasing sa Ginoo siguro to, wala dyan malipay nila. Gusto ba ka ang naigsoon? Okay, number 1. Don't set our hearts on evil things. Ayaw ipahimutang imong kasing-kasing sa dautang butang. Kaya ingon ang Biblia, as they did, kay mo may ilang gibuhat. Ang uban kay nila, ang ilang kasing-kasing, dautan. Dautan na ang ilang ilahang resulta. No? Na ay dautan nga ilang gipang buhat nga wala malipay ang Diyos. Taliwala sa na-experience nila sa Ginoo, still doon na sa gibuhat nga dili maayo at tubangan sa Diyos. Kunya ang Biblia nag-ingon, alang kanato nga katawhan sa Diyos, ningon ang Biblia, don't set your hearts on evil things. Unsa man ang mga evil things nga ginabuhat usay nato di ta kamatngon. Dili gusto sa Ginoo nga balik-balikon ato ang sala, dili pwede nga gituyuan gyud ato tang sala. Usay mingon para kita nga Lord pasaylo ak Lord mamakak sa koron. Abay yun nana? Lord pasaylo sa gyud ko Lord. Kinahanglan gyud kong mamakak. Dunay mga dili maayo nga ginabuhat usahin nato. Hello, mga katawan sa Ginoo. Simple kayo. Dito sa Kaisano, maglinya gyud ang mubayad. Hello. Luna gyud dili Kristohanon. Mutabok pa gyud dito sa tubangan kay gustong mauna. Sa mga traffic, mga simple kaayo nga pagkatubang na to everyday, ang Dios dili siya gusto nga atong kasing-kasing dautan ang atong gibuhat. Kabalo ba ka unsay dili maayo? Kabalo ba ka unsa ang pagbuhat sa maayo? Ingon na Ginoo, ayaw iset in yung heart sa pagbuhat pag di maayo. Kay muna gibuhat sa uban, wa ko malipay nila. Set your heart on things that are good. Maayo. Maayo ba ang win souls and make disciple? Yes. Maayo ba ang pagbasa sa Bible? Yes. Maayo ba ang pagpangawat? Maayo ba ang pagpangawat?
No. But maybe, naapay nangawat. Maybe, naapay nangawat sa katawan sa Dios. Dunay mga butang nga evil nga gibuhat. Kaingon ang Biblia, ayaw iset niyo, katawhan mo nako, ayaw mo awat sa una. Ikaduha, do not be idolaters, as some of them were. Ayaw mo pagsimbag Diyos, kaya mo nagibuhat sa uwan, sa unang panahon. Unsa di ng idolaters, mga igsoon. Ingon ang Biblia, as it is written, the people sat down and eat and drink and got up to indulge a rivalry. Ang mga tao sa una, ang makatawan sa Diyos sa una, kung nakabasa mo sa Biblia, misaka si Moses sa bukid sa Sinai. Kung siya gibuhat niya sa bukid sa Sinai, hatagan siya sa Diyos og 10 commandments. Ang bato nga gihimo ni Moses, sulatan sa Diyos sa iyang kamot. Dito sa bukid sa Sinai, for 40 days, dito siya nag-atubang sa presensya sa Ginoo. Sulatan og 10 commandments. The hand of God, masulat. Samtang dito siya sa bukid, nag-istorya sa Diyos, nagkaguliyang ang mga tao sa ubos. Ingon ang Ginoo, Moses, nauga sa daw, sa ubos-ubos sa bukid, tanawa ko siya nitabo. Mga igsoon ang katawan sa Diyos, nalimot sila. Giunsa sila pagluwas sa Ginoo. Sa ilang gibuhat, nang reklamo sila. Aron, unsa maan naman si Moses, wala na may leader ta, wala naman tay pastor. Kanang unsa may maayo ani og maghimo na ta og lain nga Dios. So naghimo sila tanan nila mga kuan kanang mga alahas nila gipangtunaw, gihimo nila baka. Moy ilang dito sila kasimba, dito sila nanayaw, dito sila nag-sex, dito tanan drinking, marrying, perting gumuta dito silong, perting sadyaa, perting lipaya nila. Si Moses, pagkakita niya, mao tayo nahitabo. Abi ni mo, kiunsa niya, ang 10 commandments nga ba ito, iyahang gilabay. Gibuak niya. Gibundak niya. Ug mihukom ang Diyos atong dapita. Kinsa tong mga tao nga nagpasiugdaan niya. Separate. Katong walay labot, dire. Grabing judgment, mga igsoon. Okay. Katong taga-dire versus taga-dire. Sige, fight! Fight versus sa imong igsoon. Kanina nakasala o walay sala. Ug dito pertidahan ang kamatay. Matod pa sa Biblia, ayaw mo paghimog ingon ani. Sa atong panahon karon, unsa di ay? Sa Colossians 3, 5-10, ningon ang Biblia, patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaakan ninyo. Ang tanan mingog kaibog kalibutanon. Daghan na ba kayong pangibog kalibutanon? Wow! Ganahan kay ko anak niya. Kay sexy kaayo. Pangibog kalibutanon. Kung sa pagkikingon sa Biblia, sama sa salawayong pakighilawas, kaulawayan, kaulag, nautang kailibgon, kahakog, nga mo'y usa ka paagi sa pagsimbag Dios. Moabot ang kapungot sa Dios ngadto sa mga tao nga magbuhat niini mga butanga. Kaniadto nagkinabuhi kamo sumala sa maong kailibgon. Sa diyang naghari pa kini kaninyo, apan karon, ang tanang mingog karon. Ang tanang mingog kaniadto. Ang tanang mingog karon. Kinahanglan biyaan ninyo kining tanan. Kasuko, sa puton, hugaw nga una-una, pagpasipalag sulti, pagpamalikas, ayaw na kamo pamakak sa usag-usa, kay gihubo na ninyo ang inyong daang pagkatao, uban sa ayang mga buhat, o gisulob na ninyo ang bagong pagkatao, gibag-o gayod kini sa Dios nga inyong magbubuhat, sumala siyang kaugalingong dagway, aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. Nakadungog ta? Hubuon na. Tama na. Insakto na. Idolatry di ay ang mga sin of the flesh. Karon ra ba nga panahon na ang bitik sa yawa text sa mga cellphone sa mga minyo. Messenger sa mga minyo. Labi na kung bana mo imong bana dari. Textan dayon ka. Pwede bang mag-ila-ila? Kung mukubit gani ka, ila-ila na mo. Pag human sa ila-ila, tagadiin ka. O, hantod, connect na. Igsoon, primero pag gani, stop na. Di mo kalkalayan mga tawang mga sungayan,
manghilabot sa mga anak sa Dios. Amen? But mga anak sa Dios, dunay one word. Shh! Stop it. Sulod sa encounter, pila to kababaye, nagbulag sa iyang bana, nga naman, doon na siya ka-textmate. Bisag na siya bana, ka-textmate siya. Pagka-textmate niya, ay ang textmate nakahaibol. Kung saan na, haibol? Eyeball. Highball. O, lagi ng termino nila. Highball yun. Nag-eyeball. Kung saan ng eyeball? Makita. Pila ka pamilya ang giguba. Kung niya mang kakaron, stop that. Dili malipay ang Diyos. It's idolatry. Mga salawas. Dili malipay ang Diyos. Ang Diyos requires purity sa katawan niya. Amen ba, Igsoon? Ingon ang Biblia, gibag-o na ka sa Diyos, isulob na na. Inaay mong tapat, isulob na na. Saan ang mga hugawis? Sa una rato, tingnan, sa una rato. Karon dili na. Amen. Number 3, we should not commit sexual immorality as some of them did. In one day, 23,000 of them died. Grabe ang judgment sa Ginoo. Kung sa gibuhat sa mga katawan sa Diyos sa una, yung piniling katawan, immoralidad, unya unsa yung hukom, iada yung gipatay ang daghan kay 25,000. Ingon ang Biblia, 1 Thessalonians 4:3. Gusto sa Dios nga magmaputli kamo pinaagi sa pahingpit nga paglikay sa immoralidad. Only one husband and one wife. O mga dalaga, ayaw mo pahilabot kung wala pa mo maminyo. Please lang. Fornication na. It's a sin against your body. Busay rampan kay na. But God will not allow that sa mga tao niya. Katawan ta sa Diyos, amen? Aminin na to, kita'y katawan sa Diyos, amen? We are peculiar people. Di na nato pwedeng buhaton ang atong gusto sa una. Ang atong buhaton ang gusto sa Diyos. Ngano man, pinili naman ta. Gusto sa Diyos nga mumuhat na to. Gusto sa ipatilaw na to. Unsa ning kinabuhi nga putli. Unsa ning kinabuhi nga dili pareha sa kawas. Sa una nga kinabuhi. Gusto sa Diyos makita ang kalahian sa mga tao sa gawas ug sa mga tao sa Diyos. O bitong gi-raise up ta niya. Kung sa katuyuan nga nung nasa katawan. Para makita ang iyang power. Para makita ang iyang transformation. Makita ang kausaban. Igsuon ko diya sa Ginoo. Please. Please lang. I am not exempted as a pastor nga babae, nga balo. I am not exempted. But dedicated na ko akong life. I renounce tanan nga mga, renounce na ko. Gibulagan ako tanan, mga bastos na salida, mga salida gibulagan ako, mga dili makalipay sa Ginoo gibulagan ako, didetermina na ako. Ako kaugalingon, Lord, must be pleasing to you. Ato man ang desisyonan because kita man ang involved ani. Ang church karon, ang katawan sa Dios individual nga tawo. Sa unang Old Testament nasod, pero karon ikaw ug ako. Sadang mo gawas ta dire. Gusto sa Ginoo mailas siya pinaagi nato. Amen, amen. Imong ginikanan naluwas na ba? Wala pa. Why? Pangutan na daw imong ginikanan, imong mama, imong papa, imong igsoon. Kinsa day gamiton? Ikaw. Ako sa dang naluwas ko, kinsa gigamit sa kong mama, kong papa, kong igsoon. Ako. Ang changes nato nga makita ang Dios sa ato ang kinabuhi. Igsoon, amen. Ni ata to please God. Di na itong kaugalingon. Ano lipayon po man itong kaugalingon nga di nang kita'y tagiyaan eh. Ingon ang Ginoo, I bought you with a price. Glorify me in your body and in your spirit. Hello? You are not at your... Dili na kita'y tag-es itong kaugalingon. Yun sa ta, gipalit na ka. Inay mong tapad, gipalit na ka. Pilay presyo, igsoon. Pilay presyo. Pilay presyo. Kinabuhi sa Diyos ang presyo, anak.
The life of God is the price sa imong kaluwasan. Kung sa ingon ang Biblia, gipalit naman kanako, himayaa ako sa imong lawas o sa imong espiritu. Palakpakan na to ang Diyos, ana. Harsh ba kayo ang word? Sakit ba ang word? Igsoon, mangutan ako, sakit ba ang pulong sa Diyos? Sakit sa mga tao nga gihigugma sa Diyos. Sakit na pero magporma na nimo. Sakit na pero muayo na nimo. Kay walay laing giapas ang Dios nimo kung dili ikaw maliwat niya. Wa siya laing giapas, wa siya makapas nimo sa imong unsa may imong makuha niya sa atua. Ang giapas niya nato. Hello. Nasabtang niya pata. Malipay ang Dios nato. Sa may itong buhaton, o sa may itong isulti, malipay na po ang Diyos na to. Number 4, we should not test God. We should not test Christ as some of them did. Were killed by snake. Testingan nila ang Diyos. Nang matay silang tanan, gipangkaon sa, gipangpaak sa halas. Usay mo, test data sa Ginoo ba? Be, tanaw na nato. Lord, kung di gani ko mo pasar sa exam, Lord, usay mo, testa ba? Testingan nato ang Ginoo. Pero, iksoon, testingan pa ba nato ang Diyos? Prove na ang Diyos. Amen? Prove na ang Diyos. Walay makalabaw niya. Ang tanan nga naani mo iya na. Di na nato na siya i-attempt kay test number 5 and the last. Do not grumble. Do not murmur. Ayaw pagbagulbol. Do not grumble. Of some of them did were killed by destroying angel. Grabe, mahitabo sa ila ang tanang nagbagulbol sa ilang panahon. Giyon sa gilaglag sa anghel. Bagulbol sa Diyos. Kung magbagulbol ka sa imong leader, nagbagulbol ka sa Diyos. Hello? Busa dila ton magbagulbol sa itong buhaton. Iampo na to. Imbis magbagulbol, magampo. No? Kaya ang bagulbol, dili makaayo na to. No? So don't grumble. No, dayon ingon mga igsoon, ingon Santiago 5:9, mga igsoon ayaw kamo pagbagulbol. Ug sa usag-usaron dili kamo silutan sa Dios ang maghuhukom ana-ana sa pultahan. Na magyuban nga moingon manggod sila. Wala noon diri. Imbis na Kristohanon ko na san mali nakalisod naman ko. Taka na kay ko pagsulay. Murag bagulbol ba? Imbis na Kristohanon ko, wala mo ko'y painit noon, pamahaw ra magpaniud to. Mo ba nagyapa sa Ginoo sa tuwa? Ang gyapa sa Ginoo sa tuwa. Mga igsoon ko diyan sa Ginoo, ang dili gusto sa Ginoo ang pagbagulbol. Ang ganahan sa Ginoo ang prayer. Sa to pa ang prayer, istoryahan ang Dios. Amen? Kung sa imong kinahanglan, iistorya, inay mong tabat, iistorya sa Dios. Inay mong kaugalingon, akong iistorya sa Dios. Amen? Lord, karong sakit ka akong kasing-kasing, Lord, gibulagan ko, iistorya sa Diyos. Lord, karong adlaw, Lord, akong anak, ningging sukol na ko, iistorya sa Diyos. Iistorya ang tanan nimong gustong ayuson sa Diyos sa imong life. Kay ang Diyos maminaw. Di siya gusto. Kung magbagulbol man, unsa na itsura sa bagulbol? Unsa itsura sa bagulbol? Unsa itsura sa bagulbol? Nagyaw-yaw. Unsa may itsura sa yaw-yaw? Wala kay kauban. Di ba? Imong gibagulbulan, imong mama, wala di imong gibagulbulan, di ba? Usahay na imong gibagulbulan, pero di kadungog, di ba? Gusto sa Ginoo makadungog siya sa atong tingog. Amen? Palakpakan na to ang Diyos, ana. Mga igsoon, judgment begins in the house of God. Kung limpyuhan sa Diyos ang gawas, mas limpyuhan niya ang sulod. Ayaw pang nilhig dito, diri sa sulod. Munang naay mga pagtulunan, maipaabot sa Diyos nato, nga murag samot ka nga, sakitan mo punta ato, naigo mo punta na, igsoon, para na sa atong kaayuhan.
Amen. Ayaw intawag kasuko ni pastor. Tungod kay kining mga butanga ipaabot sa Dios nato. Bisag lisod kay litukon sa pastor, pero kinahanglan mo abot nato tungod sa kaayuhan nato. Tungkad we are the chosen people of God. The world wants to influence the church, but God wants to purify the church. Ang kalibutan gustong impluwensya sa mga tao sa simbahan, but God wants to purify the church. Kana usay ba doon na tayo makuha dito bitaw, usay dala na to sa itong kinabuhi, usay trending dito, usay atong buhaton, but no, igsoon, we are peculiar people. Gusto sa Dios i-purify ta, mailhan ta, mo stand up ta sa righteousness ning katapusang kapanahonan. Receive the word of God. Amen? May nungdanon nga mailhan nato sa masuod pa ang Dios. So ingon ang Biblia, if you think you are standing firm, be careful you don't fall. No temptation has overtaken you except what is common to mankind. Ato pa ang atong mga pagsulay, temptasyon, common. Kinahanglan mo barog kang ligon sa pagtuo nga atong nadawat gikan sa Dios. Kinahang makailata kung kinsa ang Dios. Akong nabatunan kining pinadayag nga fear of the Lord. Kanin kahadlok ba? Diyos nun nga kahadlok. Bisag walay nagtanaw nimo ba? Nakabalo ka nga ang Diyos nakabalo og nakakita sa imong gibuhat sa tago og sa dayag. Amen pa ba? Igsoon, ang Diyos nga nagluwas ka nato, bisan siya Diyos sa gugma, dili siya mo tolerate og tinuyuan nga sala. Aminaw kayo. Balik-balik nga sala. Nagpuyo sa sala. Ang katawan niya ang luwas. Muna karon kanato nga naglantaw tos ng kagalingon nga karon ligong ta. Dili ta magkumpiyansa. Dili ta mag-overconfidence sa tong kagalingon. Mingon ta nga, okay man ko. Umusta man ka? Okay man ko. Bantay na imong okay, nga di ka mahagbong. Because many sa kalibutan karon nanghahagbong sa sala tungod kay nagkumpiyansa sa ilang kaugalingon. O ibutang nato ang atong confidence diya sa Ginoo. Buhaton nato atong parte sa atong Christian life. Kung mahimo tang makapahimuot atubangan sa Dios. So ang pulong nagpasidaan ka nato, walay kumpiyansa sa unod. Always put your confidence in the Lord. Kay siya'y dunay promise. Ingon ang promise niya, God is faithful. Ang tanan mo, God is faithful. He will not let you to be tempted beyond what you can bear. Dili niya tugutan nga moabot ang temptasyon nimo nga di nimo makaya. Inay mo dapat makaya na nimo. Unsa may imong temptasyon karon igsoon? Unsa imong temptasyon? Ingon ang Biblia, makaya na nimo. But when you are tempted, kung natintal ka, dunay gatintal nimo, He will also provide a way out so that you can endure it. Dunay paagi ang Dios. Aron mabarugan nimo ang imong pagbarog sa Ginoo. Manindog mo maisoon. Hallelujah! Ang tanan mo, hallelujah! Yes! Salamat Lord! Amen! No, kinsa may gi-check karong buntaga, kinsa may gi-istoryahan karong buntaga, gigamit lang ko sa Ginoo. Let's pray. Son, salamat kay Lord. Hallelujah. Let your kingdom come. Let your will be done. Lord, here on earth as it is in heaven. Heaven is abundant life. Gusto niyo mong ma-experience na mo diri, Lord. But we need that example sa Old Testament katawan. Unsay ilahang experience nimo Ginoo, na-experience na mo karon. Di na mo tugutan, Lord, ang mga butang nga makapahimong makapasakit nimo, Lord. Dili lang mi maglantaw sa among kaayuhan. Mutan-aw pud mi sa imong heart. Unsay imong lantaw na mo, Lord, imong katawan. Nakagrib ba mi sa imong kasing-kasing, Lord? Sama sa panahon ni Noah, nakaingon ka, Lord, nasubok ka nga nung gibuhat nimo ang tao. Basin sa amo uban diri, doon na kay nasulti na mo, Lord. But this morning, God, ani-ami, katawhan nimo, Ginoo. Salamat sa imong pagbadlong kung naamay ang nay nabadlong. Salamat sa imong paghatag og way namo. Aron may makakinabuhi sa kaalam nga imong gihatag namo. Kaalam, Ginoo, pag kinabuhi makapahimuot nimo ning katapusan nga panahon. Ning katapusan kapanahonan, Lord. Hapit na nimo sunugan ning kalibutan na kay puno sa kadautan.
but imong spare, imong katawhan. Imong katawhan nga nagkinabuhi. Blessing to you, Lord. I just declare this morning, God, nga imong espiritu mo mamuhat sa mong taliwala. Imong balang espiritu mo, imong purge na mo. Mo purify na mo. Mo tangtang sa unsa pa mang mga sabit-sabit sa among life. Unsa pa man minga nalambigit Ginoo sa mga butawa makapaimot nimo. This I pray, Spirit of the Living God. Shambaba Sanda, Lord. Ooh, we give you praise. We give you praise, God. Purify us, Lord. Mo ba na imong tinguha sa imong kasing-kasing igsoon? Hinluig ko Ginoo sa mga nahuna. Daotang huna-huna. Na ay, Lord God, mga dili makahimot. Mahimot. Wala kang malipay, Ginoo. Mahimong matangtang sa mong kinabuhi. And just offer ourselves to you, Lord. Dili na mo abusaran imong grasya, Ginoo. Imong pasaylo na mo everyday, di mi mag-abuse. At makabaton mi anang fear, Lord. Urabashanda, Lord. Purify me. Thank you, Lord. Clean out my closet. Take away anything that's not pleasing to you. Muna atong prayer this morning, igsoon. Tubangan sa Diyos. Purify me. Destroy all my anger. Wash away everything that's not pleasing to you. I will be white as snow. I will be pure as gold. Jesus, my heart must know I'm pleasing to you. Thank you, Lord. And I give my life, my all, taking the cross, I will follow. Jesus, my heart must know I'm pleasing to you. Samtang nagpadayon ang awit, igsoon, kung imuhang na-sense sa imong kaugalingon, dunay mga butang nga dili makapahimot sa Ginoo. And this morning, may desisyon ka. Biyaan na, bulagan na. Palihog patas imong kamot sa imong butangan. Light to guide Lord, bulagan na ninako. Hukaso na ninako. Buhian na ninako. where I want to live a life pleasing to you, Lord. sing to you. Samtang napatas sa imong kamot, kung ikaw na, kung dili na ikaw, paubos sa imong kamot. I want those hands Purify na mga area sa imong kinabuhi na nakabalo ka nga dili makapahimuot sa Diyos. inside. Surrender na to the Lord this morning. I-surrender na sa Diyos karong buntagan.